Ninduta diri oy. Wow, dagana isda oy. Lahi-lahi pa jud color. Nindot jud kay nin ato na ko nga lugar ba. Peaceful. Wa ba jud saba? Gani, way klase karon. Nakatakas ko sa balay para iwas sugo ba. Tapos, wa ba jud kabalo si mama nga naami klase karon. Gigaan pa jud kog balon. Sakto kani si mama si maon ba. Wala ligo. Wow, naa pa jud barko. Daw mo tanaw na ko dito be. Wow! Mura jug na sa Titanic, bay! Daw, sundugo na to na sa Titanic. Naana man dito, pero wala lang ko'y pares. Uyawa sa nakaimbento dito, ay. Barko, pero nasa fish pan. Ay, basta gituyo siguro no. New design ba? Pero di ko magdugay. Matos ako swimming pool. Kaya igal na kayo. Maligos ako. La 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 la. Wow! Induta sa swimming pool dito, ay. Nag-blow-blow, bay! Daw, murag mabaw man siguro no. Testingan daw na kong ligo. Pero bago na ko testingan, magkaos ako sa kong baon. Daw be, unsa gipadala ni mama sa kong nga baon? Kay wabi ako kita. Wabi. Oy, kalami ani oy. Favorito na ko bay. Milk tapos richie. Wapo kay na isinak sa ligo-ligo ba. Magkaos ako daan before ko maligo. Una sa na ko be. Lami ano daw tingnan ano. Lami ako. Ay, bujuk kay. Indota sa kong resisay. Kay gikaon ako dito sa pool bay. Kay sumol naman sa eskwelahan. Dili na punta sa pool. Mag-chill ba. Kay stress na kay ko sa klase. Unya daghan pa jud kay assignment. Sama na siguro ni. Maligo na ko. Kay igal na kayo. Uy, lama daw yan ni oy. Ay! Ni absent ni kang buwangan ka ha! Alami-lami pag-swimming-swimming ang buwango! Absinot kay nako! Wakabaloy ang mama na ba? Ni absent ra! Patay dyan yung bataan ni! At tuon sa nako, be! Hoy, Bert! Hala ka doon! Ni absent ka! Ay, ayaw saba ni mama ba? Ay, sabag yapon! Ako magkaipangitaan si mama! Ako magkaidumbulon permi! Panira jud kang arkiha ka ba? Panira yapon! Patay dyan kasi yung mama! Isumbong dyan di ka! Ayaw saba ni mama ba? Uy! Pagkaon! Uy, sige! Dili ko musaba sa iyong mama! Bantay ka ha? O sige na! Ay, lawang na diya, Bert! Pagitahin na kong text unsa ang paglangoy! Alam dire ako. Tanawa ha?